Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta o mayong buntag no, sa kanyang karon nga nakasunod nining programa sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association. Kini ang inyong alagad sa kanginan. Kini si Brother Samuel Montemor padayon gyapon kaninyo nga magadapit nining tungura sa inyong nasab nga pagtalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Og ako magapanginaot nga sa panalangin usab sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon niya na sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo kay kini man mao ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga mo itudlo nganha kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa among sibihan sa Diwaili magsugod kita sa ingon ini nga oras alas 11 antud sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon sa adlaw nga Domingo. O ingon usab sa uban nga dapit sama dito sa Cagayan de Oro City sa Teleradio sa DXQO mabati usab ninyo ang mga programa alas 12 antud sa launa unya sa hapon aduna gyapon lain nga pinasahi nga oras sa mga gyapon nga programa alas 5 hangtod sa alas 6 sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ingon usab diya sa Kabusis Radio di Villanueva padayon na mabati nato ngadto sa Balingasag padayon gyapon sanglit ang atong programa nikabat naman kini sa 24 ka mga radio station ng atong nasudlan nining mga ligtong lamdag sa kinabuhi sa tuyog tinguha nga may baluan o masayran sa mga higala nato nga nagasunod ang may tuod sa doktrina nga atong gibarugan. Busa, gangyo ko ang tanan nga makasunod nining mga programa nga inyong patalingugan o aron inyo usab nga masayran kung unsa gyud ang mga lintunganay nga doktrina nga gitudlo sa pagtuluna ang PBCM. O sa dili pa lugar ang lain pang alagad magapangmusta pangmusta usab nako ang tanan nga mga kaigsunan dinhi sa Visayas area sa branch number 25 nga sakop nila ni Sister Margarita Igunya nila sa nila Sister Ivy sa Tipulo nila ni Brother Luciano Pantas sa Konsolasyon, Sister Lucy Panta o inguman Dias Curuba nila ni Brother Duroy o sa ato igsoon diri sa may Pardo no ni Brother Dennis Gonzales o sa tanan na lang adto sa atong chapter sa Bohol kumusta usab nila ni Mr. and Mrs. Divino nila ni Sister Joy o ni Annabel kumusta og sa atong bitbahis dia ni Brother Gregorio Painagan o sa atong chapter dia sa Visayas sa branch 25 si Mr. and Mrs. Jupilo Sibilia uban nila ni nang Suping Perolino o inguman usab dia sa Kapitol sa akong inahan kang Mrs. Rita Montemayor nga kanunay kining magmonitor matag Domingo sa atong programa o tanan na lang nga moabot kutob sumabot ni atong Sibya sa Diwaili o gihatag ko sa lain pa nga alagad magapaila usab nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag usab kininyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Susamang gapong paagi makiguban gapon kaninyo ni ining programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O aduna kitay oras sa usa ka oras o 15 minutos ang ato ang pag-alagad kaninyo ug ako na lang mga pagpangumusta no sa tanan nga mga viewers ug ilabi na gayud sa ato ang mga higala o ilabi na usab natong nagsud-ong sa Facebook kumusta kaninyo mga igsoon. O sa tanan gayud nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM dili pwede nga matagsa-tagsa kamo sa pagpangumusta tungod kay napakadaghan ninyo o bilinhon ang mga oras ato ang pagtuon mao nga general na lang gyud ang among mga pagpangumusta kaninyo mga higala o mga kaigsuonan. O ang ato ang pagahisgutan karon Brad Samuel mao gihapon ang padayon sa pagtubag
Kay maulagi nga ngano man daw kuno nga kita wala naman kuno kita magpamatuod nga ang atong Ginoong Kristo mubalik. Nga daghan man kunong mga nakasulat sa Biblia nga nagpamatuod nga ang ato ang Ginoong Kristo mubalik. Mao kani karon ang ato ang siron sa Biblia. O kita, Brad Samuel, dili abilidad nato nga magsulti-sulti kita og walay basis, no? Naay basis o base sa Biblia nga atong gibasa. So kung doon na may ato ang gihimo nga moingon kita nga mga ministro sa PBCM nga si Kristo di na mobalik, dili na kagalingon na mo kundi nakasulat jud na sa Biblia. Igo laming nagbasa. So dili mo makaingon nga kami sa among kaugalingon nagtumo-tumo mi tungod kay ang prinsipyo sa mga ministro sa PBCM dili gikuha sa kaugalingon namong balasahon, dili gikuha namo sa kaugalingon namong hunahuna kun unsa lamang ang mga nakasulat sa Biblia, mao lamang kana ang amo ang gitudlo po diha ninyo. Kay kini amo pong pagwali dili ni sa among kaugalingon kundi dunay nagsugo namo. Nga ang nagsugo namo mao kini ang among gipaila nga Dios nga Espiritu Santo, kay tulo man lang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mao nga ang Espiritu Santo ang among gipadayag, bahala na mugmutuog sa dili nagkatawang tao. Kay unsaon man pagtudlo sa Espiritu Santo ug dili siya magkatawang tao kay matud pa ni Kristo nga nigabot sa Espiritu Santo sa kamatuoran, kini siya ang Espiritu Santo gipasabot maoy magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Kung mao ang Espiritu Santo na maoy magpahinumdom kung unsa ang gisulti ni Kristo kanhi sa unang kapanahonan, ang Espiritu Santo na maoy magdala, maunay magsulti, maunay magtudlo kung unsa ang gisulti ni Kristo kanhi sa unang kapanahonan sa dinhi pa siya sa kalibutan. Walay lain nga among gipaila, bala na mutuog sa dili, mao lamang ang among gipaila, ang among langitnon nga magtutudlo, Divine Master Tomas E. Eugenio Sr. Siya mo'y nagtudlo kanamo kabahin sa pagsabot kung unsa ang mga gumunhap o mga tinago nga mga ipakita sa Biblia, o magani nga among gi-challenge ang ubang mga relihiyon nga nagpamatuod usab nga sila kamaturan, gi-challenge namo nga kung kining amohang gipadayag dinhi sa kanginan pinasikad sa paghubad namo sa Biblia, sayop ba? Pero until karon, Brad Samuel, wala pa'y nangahas bisan usa ka relihiyon nga diin ilang gisanta nga sayop ang ato ang paghubad sa Biblia. Kapila na kita nag-challenge nga inyong ipadayag, magpadala ka mo sa text, pero until karon, Brad Samuel, walay nangahas sa paghisgot nga sayop ang atong hubad sa Biblia. Nainoy mag-text, mga reaksyon, naay mga yaga-yaga, bugal-bugal, nidili man na nato akseptahon tungod kay wala man tay makuha ni ana nga mga tao nga diin maghisgot og mga pagpanaway sa atua, kundi ang inyo tang buhaton mao tubaga. Kining among gipahayag sa Biblia, sayop ba kini og para ninyo dili ba sayop? Unya kung sayop man ugaling para ninyo, di inyong ipakita ang dili sayop. Mura na ang among challenge da kaninyo. I know nga kami sa among kaugalingon ni balumi nga daghan dinhi sa Cebu, bisan diing dapit sa Pilipinas, daghan ang nagbasa sa Biblia, nagkailalain ang mga pastor, mga ministro, Katolik petipinder, mga kaparian, mao nga gi-challenge na mo kamo, kung kining among paghubad sa Biblia, sayop pa, nan ipakita ang inyong dili sayop. Una ang among challenge diha kaninyo. Brad Samuel, ang Biblia dili sayon, Brad Samuel, nga sayon-sayonon lang sa pagsabot sa ordinaryong mga tao. Kay ngano ba, Brad Samuel, kung maghisgot kita sa Biblia, sa dili pa nato to bagon ang maong atong ipadayon nga kung duna ba'y pagbalik ang atong Ginoong Kristo. Ang Biblia ba, Brad Samuel, i-read ang Ezekiel 17:1-2, sayon ba lang kini Biblia, Brad Samuel?
Unsa ba ang gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Sumala sa akong gisitar sa Ezekiel Kapitulo 17, versikulo 1 ug 2. Sayon ba lang kining Biblia, Brad Samuel? Maayo imong basahon? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang Biblia aron matris up na to kung kining Biblia sayon-sayonon balang nato ni pagkuha o pagsabot. Kung dili lugar ta giyahan lugar sa Espiritu Santo, dili lalim o dili sayon ang Biblia, Brad Cesar. Sumala sa gipayag sa Biblia sa imong nga gingon nga sitas sa 17:1 hantod sa bersikulo 2 gingon din niyo inyong patalingugan mga malnamo nga mga kaigsunan. Ug ang pulong niyo ba midangat kanako? Ningon si Ezekiel nga nagaingon, anak sa tao, magpagula ka sa usa ka tigmo ug magsulti ka sa usa ka sambingay ngadto sa balay sa Israel. Busa ang gisgutan dai sa Biblia, Brad Cesar, Sayon ba ang mga alagad sa Dios nga gisugo lugar sa Dios nga dili malalim o dili sayon-sayonon lang kay matud pa sa atong nabasa nga anak sa tao sa bersikulo 2, magpagula ka daw sa usa ka tigmo unya ug magsulti ka sa usa ka sambingay ngadto sa balay sa Israel. Busa gisugo si Ezekiel sa Dios nga magpagula dag usa ka tigmo ug magsulti siya usa ka sambingay ngadto sa Israel. Dili lamang ang mga katawhang Israel ang nagsugilon ana, bisan ang atong Ginoong Kristo. Nagsulti gihapon siya nga mga sambingay gihapon. Unsay ato mabasa sa San Mateo Kapitulo 13, versikulo 34 ug 35. Unsay payag sa atong Ginoong Kristo nag-ingon? Kining mga butanga o kining tanan ginapamulong ni Sos ngadto sa mga panon sa katawhan, pinaagig mga sambingay ug wala kayo siya gikasugilon kanila nga dili pinaagig sambingay. Sa ingon ini natuman ang gisulti pinagi sa propeta katong gibasa ni Brad Samuel, si propeta Ezekiel nag-ingon sa akong bakba magabungat ako sa pagsulti pinaagig mga sambingay, igapamulong ko ang mga butang tinago sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Dili sayon di ay ang Biblia sabton. Kay nga naman, sumala sige pakita sa Biblia na ay mga sumbingay. Mumanggan ni Brad Samuel, i-read ang ikaduhang Pedro. Sa iyang Kapitulo 3, versikulo 15 nga to sa 16, unsa bay pahayag ni Apostol Pablo, kabahin may tungod sa iyang gisulti, sumala sa nakasulat sa Biblia. Unsa bay pahayag ni Apostol Pablo, ni Apostol Pedro, nga gisulti ni Apostol Pablo. Unsa bay pahayag ni Apostol Pablo sa iyahang mga sinulat, sayon balang kinisabton sama sa ginahimo karon sa mga nagkalaing mga pagtulon na o relihiyon? Aniya, Brad Cesar, atong susihon ang nakasulat sa Biblia nga kining Biblia ba sayon balang gini kay atong nabasa nga abilidad sa Dios magsulti diay siya pinaagig mga sambingay. Dunay panahon nga magsulti siya sambingay. Busa dili sayon-sayon ngani nagnistigos gani ang mga alagad sa Dios at lagad sa atong Ginoong Kristo sa ilang panahon nga dunay mga panahon nga kining Biblia malisod daw sabton, Brad Cesar niya sa ikadawang Pedro sa iyang Kapitulo 3 versikulo 15 og 16 inyong patalinghugan gingon, ug isipan ninyong kaluwasan ang pagkamay ng tuson sa Ginoo. Sa ingon usab nini ang atong hinigugmang igsuon nga si Pablo ingos Pedro nagsulat kaninyo sumala sa kaalam magyatag kaniya nga matud pa sa maong kaalam nagsulti may tungod niini sumala sa iyang ginahimo sa tanang niyang mga sulat nga sa maong mga sulat aduna gani mga butang nga malisod sabton nga ginatuoy sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon ug kinaya ingon sa gibuhat usab nila sa ubang kasulatan sa pagtuis niini matud pa ni Pedro ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag busa dili day basta-basta mga mahal namo nga makisunan nga ang magbabasa sa Biblia alabi na ang magtudlo sa Biblia dili basta-basta sama ni Pablo nga matud pa gidistify ni Pedro nga sa mga sinulat ni Pablo dunay mga tao nga malisod nga dunay lisod sabton nga kana ginatuis daw sa mga taong walay mga alamag. Dili sayon ang Biblia
Dili sayon ang pagsabot sa Biblia kay mismo ang mga alagad sa atong Ginoong Kristo nagpahayag nga dunay mga sinulat si Apostol Pablo nga lisod sabton mo manggani kini karon nagkalandrakas ang nagkalaing mga relihiyon. Ha? Si Kristo lang ang ilang gituan. Usa lamang ang ilang gituan mao ang atong Ginoong Kristo. Apan may bulong kita nganong nagkalandrakas mani sila nga dunay butang talang 4,000 ka nagkalaing mga relihiyon aside namo lahi man mi. Nganong nagkalandrakas man ni sila, nga unta usaraman ang ilang ipamatud-an, mauman lang ang atong Ginoong Kristo, nganong wala sila magkausa? Nagkalandrakas ang ilang pagsabot, natuman ang pahayag ni Apostol Pablo, nga dunay sunulat matud pa ni Pedro, si Igsuon Pablo, nga lisod sabton, mamanggani na, nga ang nagkalaing mga reliyon karon nagkalandrakas, lanlain ang ilang pagsabot, lanlain ang ilang pagpamatuod, nga unta usaraman ang ilang pagtuo, mao man lamang si Kristo ang ilahang gituoan. Gitawag kunuhay silag mga Kristiyano, pero sa ilang pagka-Kristiyano wa magkasinabtanay, wala magkausa ang ilang prinsipyo, wala magkausa ang ilang pagsabot sa Biblia. Nganuman unsa bay pahayag niini Brad Samuel sa Biblia? Ha? Sa unang Timoteo 1:7, Brad Samuel, unsa bay pahayag sa Biblia kalabot ni ining mga magtutudlo karon sa mga nagkalaing mga lina. Unsa bay gusto di ay ni ining mga tawhana nganuman nga nagkalandrakas man lamang ang ilang pagsabot. Unsa bay gipahayag sa Biblia, Brad Samuel? Aniya ba si Sir kung ano nga nahitabo dunay mga tao nga naghimo og wala magkausa ang ilang prinsipyo tungod kay matod sa atong nabasa yang giingon diha nga malisod daw sabton ang mga gipangsulat lugar ni Pablo nga kana nahimong ginatuis sa mga taong walay alabang nganong nahimo man kanang lisod og ginatuis nila tungod kay duna may mga tao mga malnamo nga mga nga naningkamot nga nagtuon sila sa Biblia, nagtudlo sila sa Biblia, pero bisag unsaon nila pagtudlo kumo dili sila ang matud nga mga alagad sa Dios o sinugo sa Dios mo nay giingon nga matud pa mo nay hinungdan nga magtutuis sila sa kasuguan mga malnamo sa kasulatan. Sa kasulatan. Yao, sa unang Timoteo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 7 inyong patalinghugan mga malnamo nga magsulat. Adunay pipila ka mga tao nga tungod sa ilang paghitipas gikan niining mga butanga na sila ngadto sa walay kapuslanan nga pagtabi. Nga naman kay nahimo man silang nagtuis niyon sa kabaturan nga buot mahimong mga tudpa, buot mahimong mga magtutudlo sa kasuguan bisan wala sila makasabot sa mga pulong nga ilang ginalitok o sa mga butang nga ilang gipakamatuod. Mo na hinungdan mga buot lang di ay nga mahimong mga magtutudlo. Ha? Magtutudlo daw. Gusto lang di ay mahimo silang magtutudlo. Nganuman kay na ay ilang gi-after, na ay ilang gi-apas, mga higala o mga kaigsuunan. Diun sa ba ang ilang giapas, ang uban gani Brad Samuel, moingon dayon sila, nga kuno sila ang espiritu kuno sa mga apostol na nila. Nan kanang mga matang sa mga tao, nga moingon sila, nga ang espiritu daw ni Apostol Pedro, Apostol Juan, Apostol Pablo, o bisan kinsa nga mga apostol naa daw sa ila, ning reincarnar daw, ni reincarnate daw. Pero unsabay pasidaan ni Apostol Pablo, mahitungod na ng mga tao nga kunuhay gisudlan sila sa espiritu sa mga apostol. Unsabay pahayag ni Apostol Pablo, Brad Samuel, basaha ang ikaduhang Korinto, kapitulo 11, versikulo 12 ngadto sa 15, unsabay pahayag sa mga apostol. Kabahin nining mga tao karon nga muingon sila nga ang espiritu daw sa mga apostoles ning reincarnate daw diha sa ilang lawas. Unsabay pahayag sa Biblia. Aniya ba si Sar, basahon ko lang nakasulat sa Biblia sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 11 bersikulo 12 ang atong pagabasahon hantod sa 15 gingon dinhi.
ug akong mga ginabuhat karon matud pa ni Pablo, akong padayunan sa pagbuhat aron akong maputol ang kaygayunan sa mga taong naninguha, sa kaygayunan sa pagkakita o sa pagpapakita sa ilang kaugalingon nga may sama kanamo. Alaot sa labot pa sa mga butang nga ilang ginapasigarbo. Kay ang maong mga tao matud pa ni Pablo, maoy mga apostolis nga mini nga magbubuhat nga malimbungon nga nagatakuban sa ilang kaugalingon ingon nga mga apostolis ni Kristo. Ug kini dili inoon ikahibulong matud pa ni Pablo, kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon nga manulunda sa kayag. Busa dili ikahibulong kung ang iyang mga sulgon nagatakatuban usab sa ilang mga kaugalingon nga mga ministro sa pagkamatarong ang ilang dangatan mo pa may sibura unya sa ilang mga binuhatan. Busa doon na di ay mga tao nga gusto awat-awat Brad Cesar sa mga buluhaton sa mga apostol, pero giisgutan ni Pablo nga kini sila mga mini nga mga apostoles sumala sa atong nabasa sa Biblia. O klaro, ang tumong lang di ay niining maong mga tao nga mag-angkon-angkon nga ang espiritu daw sa mga apostol na nila ay ang gihisgutan sa Biblia, mga mini daw na sila nga mga apostolis. Nganong gitawag sila mga mini? Kay dili tinuod nga apostolis sa atong Ginoong Jesucristo. Giladala lang ba ang pagkasikat sa mga apostol? Mao nga tumong lang di ay ni mga tawhana nagpakaroon ingnon nga mga apostolis ni Kristo. Mo kana ang atong mga nabasa sa Biblia. Di unsa pa ang sistema nining mga tao karon nga diin nagtudlo kunuhay nga sila kamatuoran, nagtudlo kunuhay nga sila mao kunoy gihatagan o katungod nga mao ang muluwas sa ilang mga membro. Unsabay tumong nining mga tawhana? Unsay tumong nining maong mga tao? Nining nagtukod karon og mga pundok-pundok. Unsay tumong nila? Nagpasidaan ba ang Biblia? Unsay tumong anak nila? Naa. Basahon ko ang Ezekiel sa iyang kapitulo 33, versikulo 31 nag-ingon. Og sila, ay mga ministro, mga magwawali sa Biblia, tanan sila, giingon. Og sila, nganong giingog sila, kay daghan man ni sila. Og sila mga naha kanimo, ingon sa katawhan nga manganha, og sila maglingkod sa tubangan nimo, ingon sa akong katawhan. Mura po dahil ni katawhan kunuhay sa Diyos. Og sila mamati sa imong mga pulong. Ang mga tao mamati sa ilang mga pulong. Apan sila, katong mga magwawaling mga mini ba, ayaw pagtumana kay pinaagi sa ilang mga ba. Sila magapakita sa ilabihang gugma. Kung wari ba, gugma kunuhay niyang uban pa nga mga magwawali, mga pastor, mga ministro, uban pa, magpahilak-hilak pa, nga nung muhilak sila, kay aron danihon ang mga kasing-kasing sa tao, nga kunuhay sila, nagtuo, kunuhay sila, sinugo sa Dios, magpahilak-hilak pa, aron kuhaon ang pagtuo diya sa tao. Murabag nagdrama-drama ba Brad Samuel, pero unsa day tumong nini mga tawhana, nga magpahilak-hilak, kunuhay, nag-ingon na Biblia, apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. Iyon sa di ay ang tumong nining mga magwawali nga kunuhay mo presentar diha sa ilang mga evangelization, magpahilak-hilak kunuhay, magpatulo-tulo kunuhay sa ilang luha. Apan di ay kanang mga tawhana matud pa sa Biblia sa ilang mga ba sila magapakita sa labihang gugma. Apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansa, iyon sa day tumong nining mga magwawali karon. Sumala sa gipakita sa Biblia, magpakunuhay, magpahilak-hilak, ang tumong day niini. Gusto lang day silang makaganansya. Karon usapay gipakita sa Biblia, Brad Samuel, ikaduhang Timoteo, kapitulo 3, versikulo 15, unsa pay gipasidaan sa Biblia, kalabot ini mga magwawali karon nga milutaw sa tibuok nga kalibutan, daghan kini sila nga nagkungwari nga kunuhay sila nahigugma kunuhay sa Dios, nga kunuhay sila nahigugma sa mga katawhan, magpahilak-hilak pa, magpatulo-tulo pasluha aron maluoy ang mga tao da nila. Ngano man usay tumong Brad Samuel, sumala sa Biblia.
Aniya Barsisar, basahon ta ang nakasulat sa maong bersikulo sa ikadong Timoteo Oh. sa iyang kapitulo 3, bersikulo 15. bersikulo 15 ingon dinhi ang pahayag sa Biblia matud pa ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo ni Hesus. Busa mo na ang nakasulat lugar sa Ikaduhang Biblia Pedro, sa Brad Samuel. Dili unang Pedro, ikaduhang Pedro, Anya kapitulo. Cesar atong Dos, basahon ang okay. Duhang Pedro kung Okay. giusa ka na ang nakapayag sa Biblia sa iyang kapitulo Dos. 2 Versikulo 12 nga to sa versikulo 15. 12 ang atong pagbasahon hantod sa 15 ingon dinhi sa ikadong Pedro 2 15 gingon 12 hantod sa 15. 15 ingon niya ini ang nakapayag lugar sa nakasulat lugar sa Biblia. Biblia apan kini silang mga tawana. Tres. Okay, sige. Tres, Sugod ta sa 12. Apan kini silang mga tawana sama sa walay kabuot nga mga mananap. Nang himugso sa lundon lamang kinai aron sa pagadakpon ug pagapatyon nga napasipala sa mga butang nga wala nila may balue. Kini sila matud pa pagalaglagon gayud unya diya sa maurang pagalaglag uban kanila 13 nga magaantos sa kadaot nga balo sa ilang pagkapangdaot alang kanila ang pagkalipay mao ang paghudyaka sa maadlaw sila mga buling nga mga hugaw nga managpanghudyaka sa ilang pagpatuyang samtang ana sila managkumbira uban kaninyo. Sila matud pa sa 14 may mga mata nga puno sa mga panapaw ug dili matagbaw sa sala ilang ginahaylo ang haduhaon nga mga tao sila adunay mga kasing-kasing nga batid sa kadalo kaliwatan sila nga mga tinunglo sila aming talikod sa matuod nga dalan ug may salaag sa ilang pagsunod sa agi ni Balaam nga anak ni Beor nga nahigugma sa suhol gikan sa pagkadili matarong duna di ay gipang appear kining mga tawanan sa Cesar naghigugma daw sila mga suhol di ba suhol sinuhulan ka nagpasabot ta nga kwarta ang imong apas kana mao na isakto Brad Samuel ang tumong daay lamang nining mga magwawali niining kunuhay nga mga inutang kunuhay sinugo ni Kristo o mga kunuhay nga numingon tag kunuhay kay di magud na tinuod god kining nagdala sa ngalan ni Kristo hilig din ni sila sa suhol mao magani nga kalab-anan karon sa mga pastor kalabhanan karon sa mga nagbasa sa Biblia dili muwali og way suhol way suhol ba ilang kuan ba dili gusto muwali og walay suhol nganuman kay hilig sa ganansya. Mao na ang gipakita sa Biblia, suhol di ay ang after ini mga tawana. Mao kana ang giingon sa Biblia. Busa, dili sama ka nato Brad Samuel nga sa atong pagkamagawali, sa atong pagkaministro, gitudlo ta sa atong langiton nga magtutudlo. Master Tomas iyo niyo Senyor, wala ta Brad Samuel mag-after og suhol. Bisag 5 centavos, walay dawat nato nga kantidad aron lamang kita magwali sa may balita sa Espiritu Santo. Pero lahi naman ang nagwali sa kang Kristo, dili mowali sa mga radyo, dili magwali sa mga balay, dili magwali diha sa ilahang mga organisasyon o dili magwali diha sa mga kasimbahan kay nganuman naay giapter nga suhol sumala sa atong gipakita sa Biblia. Lahi kami nga mga wagwali. Wala kami gidawat maski 5 centavos. Gani pa man si Brad Samuel pagani mismo, maoy dako kayo og tabang sa programa sa mga radio station. Pila ka radio station ang gitabangan ni Brad Samuel. Ingon ana ang tinuod nga magwawali, wala mi magdawat og suhol bisag 5 centavos. Nagsakripisyo mi sa among kaugalingon bisag wala mi suhol. Nganuman tungod kay ang among gibarugan tinuod mao kana ang gipakita namo diha sa Biblia. Bueno Brad Samuel, ni anata sa pagtubag. Matud pa na nila Brad Samuel
nga dili brad oy, ayaw mo pag-ingon nga si Kristo dili na mo balik. Kay gani pa man ang Biblia, kaya ato namang natun-an brad Samuel na atong miaging Domingo, absin man ka kay do naman kay gilakaw, parte gapos panginabuhi aron makabayad in taon sa radyo, mao nga ako lamang ang nagwali, kaya naman kay atiman pod in taon nga mga panginabuhi para lang gyud nga sustain ang imuhang pagbayad in taon sa radyo. Kay kini si Brad Samuel mao magyud in taon ni dako kayog tabang sa programa sa among mga gisudlan nga mga radio station. Karon, magsabay gipakita. Sa una, Brad Samuel na maging Domingo, ilahang gipamatud-an ang Hebrehanon nga mubalik daw si Kristo sa Hebrehanon 9:27-28 nga motunga daw si Kristo sa ikaduha. Nato naman natubag naman na og katupong ilang ingon nga si Kristo daw mag-andam og luna dili man taw na para nila, nasaypan lang na sa mga mini nga mga magwawali, sa mga mini nga mga kunuhay nagpakapastor, nagpakaministro. Ani ana po ilang gigamit Brad Samuel nga dili daw kuno sila biyaan ni Kristo. Kay matud pa sa Biblia Brad Samuel, sa ilahang gibasa, mayo tingali mong basahon Brad Samuel ang Juan kapitulo 14 bersikulo 18 ug 19. Unsabay nakapahayag sa Biblia Brad Samuel, kini ba kahang pagkasultiha, ha? Kalakip ba ang mga tao karon o kining mga pastor karon o kining mga magwawaliha karon? Kalakip ba sila niining gisulti ni Kristo nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo mubalik ra ko sulod sa mubong panahon? Unsa bay mabasa na to Brad Samuel? Anya Brad Cesar, basahon ta ang giingon mo nga sitas Brad Cesar sa 14:18 hantod sa 19 kon kanibang mga tao karon nga nagtuo para ba ni nilang sa ara? Oo, sa ilang mga o, membro. sa ila ba ni og labi lawa ngadto sa ilang mga membro niya. Okay. Sa maong bersikulo, sa bersikulo 18, sugdo na to pagbasa hantod sa sinibigingon, matud pa ni Kristo, kay si Kristo man mo ang naghatag aning tugon ngadto sa mga tao, sa mga tinunan. O, yadisa nis ngadto sa mga tinunan. Dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo, matud pa ni Kristo. Ako mobalik ra kaninyo. Hamubo na lang ang panahon, ug unya ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan kamo matud pa ni Kristo makakita raon niya kanako tugod kay ako buhi kamo usab mabuhi. Busa ato ning susihon ba sisa kung kining pagasultihan ni Kristo ngadto sa iyang mga tinununan ug may kalabtanan ba ang mga tao karon nga nagsunod-sunod kanang nagwali-wali ba nga bisag wala sugua moapil sila sa pagwali tungod niining maong nakapahayag sa Biblia para ba ni nila busa ato ning susihon bra Cesar kun para ba ni nilang sa ara ni Kristo. Mo na karon ato ning ipasabot nila. Kay kiniwa man ni sila magasabot, ego man lang putlon man gud hilig man gud ning mga kaning mga magwawali karon hilig sa putol. Dili bitaw nila ayuhon pagsabot ang Biblia. Ang Biblia dili lang kay diha ra ka. Kinahanglan nga imuhang pangitaon ang gulo nganong gisulti man na ni Kristo. O kinsa po'y gipahinungdan ana. Kay lagi kining mga tawhan na hilig og putol. Dili pasabot unsay hinungdan ngano nga si Kristo nag-ingon dili ko kamo biyaan nga daw ilo. Matud pa ni Kristo. Ako mobalik na kaninyo kinsa yang gisultihan ng mga tinunan. Hamubo lang ang panahon. Unya ang kalibutan doon ay kalibutan nga dili daw makakita kang Kristo. Apan kamo makakita raon niya kanako matud pa ni Kristo. Kay matud pa ni Kristo tungod kay ako buhi kamo usab mabuhi na ato ning usisahon. Kini bang pag-ingon ni Kristo Brad Samuel nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Kung hisgutan nato ning ilo, wa may lain tingali Brad Samuel ang tubag ana kung ang usa ka tawo kung mamatay ang iyahang ginikanan o iyang amahan, siyempre tawgon jud kag ilo. Ngano man namatay na gud ang imong amahan, mo nang tawgon kag ilo. Kung panalitan anak ka,
Palitan ron ang amahan sa material ha, na ay anak ba ron 12 ka buok. Unya ang ilang amahan, maumay namatay. Di siyempre, ang katong mga anak nga 12, tawgo na to silang ilo, kay namatay naman ang ilang amahan. Muna ang buot ipasabot diha, kanang gisgutang ilo. Muna wa masabti sa mga magwawali, kunuhay, nining atong panahon karon. Beato ni ipasabot. Ngano man nga nag-ingon man nga si Kristo, dili ko kamo pagbiyaan nga daw mga ilo. E kinsa ba ang ipasabot ni Kristo ni anang gisgutan nga dili ko kamo biyaan nga daw ilo? Ang buot pasabot ana, ang iya bang mga tinun-an ba mo ay gipasabot nga matud pa ni Kristo, dili ko kamo biyaan nga daw mga ilo. Ngadto sa iya mga tinun-an, wa mo'y labot in taon kamo mga magwawali karon. Nga inyong gipatuo ngadto sa inyong mga membro nga balikan mo ni Kristo. Dili ni kalabtanan ni ninyo. Ang mga tinunan ini, giingnan ni Kristo nga di ibaraba mo na ko biyaan nga daw ilo mo balik ra ba ko? Ha? Hamubo ulang ang panahon. Kining hamubong panahon ato ning hisgutan. Kay pila namang katuig ha, tugutan ta. Kay matud pa na nila 33 AD. Mao ang pagtukod sa iglesia ni Kristo, pangutana. Pag-ingon nga hamubong panahon, hamubo bago nang gisgutan 33 AD until karon ning abot na tag 2,000 anyos na kapin ka mga katuigan. Nahitabo ba nga si Kristo ming balik? Wa! Pila na ka century? Pila na kasiglo ang milabay. Nyaasa man musibo baka nang hamubo nga panahon. Ang hamubo nga panahon sabto ninyo mga pastor, mga ministro, hamubo lang ang gisgutan. Dili kay century, dili kay siglo. 2,000 anyos kapina. Ha? 2022 na godron. Perti ng pila na kasiglo ang milabay. Sige lang gapog ilo. Wa gud mo makasabot bang God. Nganong gisgutan ni Kristo ngadto siya matinunan nga di ko kamo pagbiyaan nga daw mga ilo. Unsay katarungan ani Brad Samuel? Kay si Kristo mauman ang ilang amahan. Kinsa man ang mga anak. Di ba ang mga tinunan? Mo nipot pasabot niya. Mga pastor, mga ministro, o katolik petipender, ang pangutana, Brad Samuel. Ang mga tinunan ba ni Kristo o si Kristo ba gitawag nila og amahan? Sumala sa Biblia, Brad Samuel, aron makita nato nga ang mga tinunan gitawag sila mga anak, mao kato sila ang gisgutan nga nailo sila tungod kay si Kristo. Gipakiato ara man gyud ipatin ako, Brad Samuel, kay wa man ni masabti gud nila god. Be, sa Biblia ba, Brad Samuel, si Kristo ba'y gitawag og amahan? Isayas, Noy Visayas, Brad Samuel, i-ready daw. Aniya, Brad Cesar, atong basahon ang Biblia. Kung ngano nga matud pa sa Biblia, nga disgutan nga kanang matud pa ni Kristo nga dili ko kamo biyaan nga ilo. Sige lang, diretso lang ay atong oras, Brad Samuel. Sige basahon lang. ta ang gingon mo nga Basalang sitas, usa. Brad Cesar. Aron Sa makita. pangutana mo nga si Kristo ba gitawag ba ni amahan? amahan o Okay. niya? Sa Isaiah sa ang kapitulo 9 bersikulo 6, inyong patalinghugan mga malnamo nga mga kaigsunan gingon kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igaputungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan, magtatambag Dios nga makagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pagkagidayat. Busa na piho nga si Kristo gitawag di ay siyag amahan. Okay. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Klaro, karon. Doon na papaydugang prueba nga ang Diyos gitawag jud og aman bisan pa ang panahon sa Israel. Oo, basahon ko ang Isaiah 64 bersikulo 8 nag-ingon. Apan kamo o Jehova, ikaw mao ang among amahan. Kami yuta nga kulunon ug ikaw maong among magkukulon o kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Sa Biblia, ang Diyos gitawag amahan. Kinsa ang ilang mga anak ha sa panahong Kristiyano? Sa panahon sa Israel, ang ilang amahan si Jehova. Kinsa ang mga anak? Ang Israel. Sa panahong Kristiyano, sa kaduhang panahon, kinsa ang ilang amahan? Si Kristo. Kinsa ang mga anak? Ang mga tinunan. Muna hustong husay da. Ay mo paglama-lama, mga pastor, mga ministro. Ayaw limbungi ang mga tao ninyo sa pagsabot sa Biblia. Karon, ato nang naklaro Brad Samuel nga si Kristo gitawag amahan. Pagutana, kay si Kristo gitawag bad og amahan. Do na bay anak gihapon? Ha? Ang mga tinunan bay gitawag og anak. Brad Samuel, sumala sa Juan kapitulo 1 bersikulo o bisan pag imong basahon ang
Juan Kapitulo 21, versikulo 4 ug 5, Brad Samuel. Ang mga tinun-an ba ni Kristo, gitawag ba og anak sumala sa Biblia? Ato nang napiho ngang amahan si Kristo. Pangutana, ang mga tinun-an ba ni Kristo, gitawag ba sila og mga anak sumala sa Juan Kapitulo 21, versikulo 4 ug 5? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sitas sa Juan 21, versikulo 4 hangtod sa 5 gingon. Ug sa nagkabuntag na si Jesus didto nagtindog sa baybayon. Apan ang mga tinun-an wala makakailangan kadto mao si Jesus. Ug si Jesus mingon kanila, mga anak, nakakuha ba kamo ikasula? Sila mitubag kanya, wala. Busa sa atong natagad kadto di mga tinun-an Gitawag? Cesar, gitawag di siya og mga anak sumala sa atong nabasa sa Biblia. Gitawag silang mga anak. Kinsa ang ilang amahan? Si Kristo. Kinsa ang anak? Ang mga tinun-an. Karon, ato ramang mutin aw ramani nganong giingon ni Kristo nga di ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Nyara. Klaro kayo, Brad Samuel, nga si Kristo gitawag og amahan, ang iyang mga anak mao ang iyahang mga tinun-an sumala sa atong nabasa sa Biblia. O ako pangdugangan, Brad Samuel, ang mga tinun-an ba gitawag ba gyud sila og mga anak? Oo, basahon ko ang Juan Kapitulo 1 versikulo 12 nag-ingon. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Ang mga tinun-an ni Kristo, nagtuo ni Kristo, mao kay nagtuo man sila ni Kristo, gitawag sila og mga anak sa Dios. Karon nga ang husay ani. Klaro ha, nga si Kristo gitawag og amahan, ang mga tinun-an gitawag og anak. Nan sa unsa mang paagi nganong niingon man si Kristo sa iyahang mga tinun-an nga di ta kamo biyaan nga daw mga ilo. Unsay cause, unsay hinungdan nganong nag-ingon si Kristo di ta mo bagbiyaan nga daw ilo. Gipasabot pa na ninyo mga pastor, gipasabot pa na ninyo mga ministro sa inyong mga membro? Wala. Dinhi lang sa pagtulun-an sa PBCM. Ang lunsay nga kamatuoran, ang lunsay nga pagsabot sa Biblia kay naay Dios kay Espiritu Santo nga mao'y nagtudlo sa mga ministro sa pagtulun-an sa PBCM. Bebe ready, Brad Samuel, unsa hinungdan? Ngano nga si Kristo nag-ingon man nga di ta mo biyaan nga daw mga ilo. Sa iya mga tinunan way labot mo oy mga pastor. Ang inyong mga membro way labot ani Sara. Ayaw mo pag-apel sa dili ninyo apel. Be unsa hinungdan, Brad Samuel? Ngano nga si Kristo nag-ingon man nga siya dili siya makita sulod lang sa mubong panahon. Unya makakita ra sila sa pag-abot sa pag-abot na ni Kristo, kay matod pa ni Kristo, ako buhi o kamo usab mabuhi. Sa hinungdan, Brad Samuel, sa Juan Kapitulo 16, versikulo 16, Brad Samuel, ngadto sa pagbasa, Brad Samuel, sa 23, unsay hinungdan, nganong miingon, sa 20 na lang, Brad Samuel, Juan Kapitulo 16, versikulo 16 ngadto lang sa 20, unsay hinungdan ngano nga si Kristo miingon man ngadto siya mga tinun-an nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Unsay hinungdan ba? Mao na ang atong iming sa pangutana nga wa masabtis mga pastor o sa nakalain mga relihiyon. Unsay hinungdan, Brad Samuel? Aniya, Brad Cesar, mo ni ang mga rason o katarungan nganong unsa ang hinungdan nga matud pa ni Kristo nga kamo biyaan nga daw ilo. Kamo pagabiyaan nga may mga ilo ni hamubo na lang ang panahon niya mubo ra ang gisgutan nga ang kalibutan niya dili daw makita niya tapos makita ra pod siya makita ra pod mo ang mga tao ang kalibutan makakita ra pod niya. Sige, ang hinungdan ni Brad Cesar sa 16 sa iyang kapitulo 16 bersikulo 20 ang atong pagabasahon giingon ni nagapoy hamubong panahon diya, Brad Samuel. Sige niya namatod pa sa Biblia sulod sa mubong panahon ingos Kristo. Sato pa puton ta ka Brad Samuel kadiot. Naghisgot ka pug hamubong panahon. Beon sa maning hamubong panahon ipadayon pagbasa. Sulod daw sa mubong panahon dili na kamo makakita kanako. Ug unya tapos sa mubong panahon makakita kamo kanako. So ning coincide, Brad Samuel dito sa Juan 14 bersikulo 18 ngadto sa 19. Okay, padayon, Brad Samuel. Padayon tas 17. Tungod din matud pa ang pipila sa iyang mga tinun-an na nag-ingon ang usa sa usa. Unsa ba kining iyang giingon kanato? Ang mga apostol na may nangutana. Muna ang pangutana lugar sa mga iyang mga tinun-an. Sulod sa mubong panahon, dili na kamo makakita kanako.
ug unya tapos sa mubong panahon makakita kamo kanako. Kana. Ug kay ako adto man samahan mo din ay gingon ni Kristo. Sige, padayon. Sa 18 gingon. Og sila mingon unsa man kay iyang ipasabot niining hamubong panahon. Wala kita makasabot ni ining iyang gisulti. Padayon. Og si Jesus nakaila nga sila buot mangutana kaniya busa siya mingon kanila. Mao ba kini ang inyong gipangutana sa usag-usa? Unsay gipasabot ko sa akong pag-ingon? Sulod sa mubong panahon dili na kamo makita kanako ug unya tapos sa mubong panahon makakita kamo kanako. Sa 20. Sa 20. Muni ang climax sa istorya. Okay. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo ingos Kristo nga kamo managpanghilak ug managminatay apan ang kalibutan magalipay kamo masinakit apan ang inyong kasakit mahimong kalipay. Oh, Usag ang yata katarungan, Brad Samuel, unsa? Matud pa sa 20 sa pagkatingod ingos Kristo sa pagkatinod magaingon ako kaninyo nga kamo magapanghilak daw ug managminatay apan ang kalibutan magakalipay kamo magasinakit apan ang inyong kasakit daw mahimong kalipay. Oh. Ang gipasabot ni Kristo di ay anang sulod sa mubong panahon na adi ay mahitabo. Ha? Ni anang mga panahon na. Kay sa 20 nag-ingon, matupan ni Kristo sa pagkatinuod bagaingon ako kaninyo. Kamo man nagpanghilak, iyang mahitabo di ay sa mga tinunan nga gitawag og mga anak ni Kristo, nga si Kristo baong amahan, muabot di ang panahon nga ang iyang mga tinunan manghilak, magminatay sila. Mo na ang mahitabo nga nang mga panahon na sa pagsulti ni Kristo apan ang kalibutan ato puning husayon Brad Samuel unsa puning kalibutan magakalipay kamo masinakit katong mga tinuon apan ang inyong kasakit mahimong kalipay na ay lawom ini nga pagkasulti sa atong Ginoong Kristo nga wa gipasabot sa mga magwawali wala gipasabot sa mga pastor ngano man tungod kay kini mga tawhana mao na ginagiingon walay tinuod nga magtutudlo kaugalingon lamang hubad-hubad sa Biblia walay langiton nga magtutudlo nga mupasabot ngadto kanila niining hamubong panahon unya kung atong tugutan hamubong panahon hamubo bago nang gisgutan sa Biblia nga 2022 na kasiglo ang milabay dili na musibo sa hamubong panahon naibot pasabot anang hamubong panahon unsa kana karon Brad Samuel, ang mahitabo day Brad Samuel sa mga tinunan ni Kristo nga gitawag silag mga anak, ang ilang amahan mo si Kristo, manghilak day sila Brad Samuel, managminatay sila sa paghilak ba, pero naay kalibutan nga malipay. Ang pangutana, kinsa ba kining kalibutan Brad Samuel nga malipay sila samtang ang mga tinunan maghilak sila, mas hinakit sila, magbakho sila. Bikin sa bakining unsa baybot pasabot ining kalibutan nga nalipay. Basaha Brad Samuel. Ang Juan 15. Ang buti pasabot nining kalibutan nga giingon nga malipay sila mga matud pa sa atong mabasa sa Juan kay ang kapitulo 15 bersikulo 18 hantod sa 19 giingon kung ang kalibutan magadumot man kaninyo hibaloy nga kini nagadumot sa nakanako sa wala pa kini magdumot kaninyo. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta ninyo sa kalibutan. Busa dunay day kalibutan. Nga kamaong. Brad Cesar, nga kay balong mudumot. Kinsa man na? Nga kana, nag-repair ka na mga malnamo nga magsunan sa mga tao. Kay ang tao lang, mao ang kay balong mudumot. Sumala sa atong mo na hubad pastor, mga ministro, dili literal nga kalibutan nga atong gipuy-an. Kay sa amo nang giingon nga ang Biblia sambingay. Kumo sambingay ay inyong literal Ang kalibutan nga gipasabot sa Biblia, watay supak nga kinatong gipuy-an kalibutan sab. Pero ang tao sad gisambingay sa kalibutan. Kay doon na may kalibutan nga kamaong mudumot. Kinsa man ang kamaong mudumot? Iyang tao, kay kining kalibutan nga atong gipuy-an, di man ni kamaong mudumot. Kinsa ang gipasabot ni Kristo nga kalibutan nga kamaong mudumot? Ang mga tao, mo dito dunay mga tao, nga magakalipay. Ator magyuni ipatinaw. Pero ang mga anak ni Kristo, nga mao ang mga apostoles nga gitawag si Kristo amahan, manghilak daw na sila. Unya naapoy mga tao
nga malipay. Samtang ang mga apostoles, manghilak sila, magminatay sila sa paghilak. Nga naman magminatay man, Brad Samuel, nga muhilak man ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Apan duna po yung mga tao nga sambingay sa kalibutan nga magakalipay. Nga noon sa hinungdan, Brad Samuel, nga naman, nga ang mga tinunan, maghilak man sila, magbinatay man sila sa paghilak, unsabay rason, Brad Samuel, aron mo sibo gyud, aron mo tinaw gyud ang gipasabot nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Basa, Brad Samuel, ang Mateo kapitulo 16 bersikulo 21 ngadtos 23, unsay buot ipasabot ngano nga niingon si Kristo nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Mubalik ra ko kaniyo sulod sa mubong panahon. Unsa day dangatan sa atong Ginoong Kristo, Brad Samuel? Aniya Bar Cesar, mao ni hinungdan nga nganong nga magparanghilak sila. Ang mga tinunan. Nya na ay mga tao pud nga malipay. Bayo sa may tabo, Brad Samuel. Mga tao nga malipay niya. Sa bersikulo 21 niya hantod sa 23 sa padayon lang pagbasa. Mateo 16. Oo. Ingon atong pagkabasahon gigon ni sukad di adtong panahon na gisugdan ni Jesus ang pagpahayag ngadto siyang mga tinunan nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem ug mag-anto sa daghang mga pagsakit nga paghimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga mga punuan ug sa mga eskriba ug pagapatyon siya ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Busa sa atong Musa di ay dangatan ni Kristo. Dangatan ni Kristo nga pagapatyon siya. Oh. Tapos sa tulo ka adlaw pagabanhawon siya. Motong gingon nga Sibo. dunay kalibutan na magakalipay nga naman kay nabanhaw o mabanhaw naman ang atong Ginoong Hesukristo. Unya doon na po yung magkakagool, mga binatay, tungod kay siya, muagi siya og kamatayon, kay pagapatyon gud siya. Pero sa human na, sa tapos, sa tulog ka adlaw, pagabanhawon usab siya, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ang hisgutan sa Biblia mahigala ug magkaigsuonan sa unsang paagi. Ngano nga ang mga apostoles magminatay, maghilak, kay di ay ang ilang magtutudlo nga gitawag nilang amahan. Mamatay di ay munang but pasabot ya nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Hamo bulang ang panahon. Ako makakita ra mo nako. Muna ang coincide, Brad Samuel, sa Juan kapitulo 14 bersikulo 18 19 nga na ay mga tao nga magakalipay. Na po'y magminatay. Magminatay. Pero Kinsa gingon man niya, ang gipasabot diha nga nagbinatay sa paghilak. Di ba ang mga tinunan? Ang hinungdan day higala og mga kaigsuonan, pastor, paminaw, mga ministro. Ang hinungdan day ni ana nga nag-ingon si Kristo, dili ko kamo biyaan nga daw ilo. Kay di ay si Kristo magpakamatay. Sulod sa hamubong panahon lang ang gisgutan, hain man ang hamubong panahon nga mo coincide sa Biblia. Dili kay 33 idi, until karon 2022 na pila na kasiglo ang milabay. Musibo ba ang hamubong panahon? Ang hamubong panahon, mautong tulok adlaw, nagpakamatay si Kristo na banhaw siya, sulod sa tulok adlaw. Muna ang sibo sa hamubong panahon, nga migbalik siya. Ngadto siya mga tinunan, kay matod pa ni Kristo, dili ra ba mo makakita nako? Sulod sa hamubong panahon, pero makakita ra pud mo nako. Kaya nga naman, nabanhaw mo siya, Brad Samuel. busa ang pagtuo sa atong mga higala, pakyas, nga ilang gilauman, kanang giingong hamubo lang panahon, nagdahom-dahom sila, nagpaabot-paabot sila, pero kanang pagaistorya, dugay ra nang natuman, ug dili na para kanila, kung dili, para na di ay sa mga tinunan ni Kristo sa kanhing panahon. Wa mo'y labot. Mo na ang gustong hubad, mga pastor, mga ministro, nga wa ninyo masabti, nga nung dili ninyo masabtan, kay dili kamo ang tinuod nga mga wawali. Nga iya sa Dios. Mga mini kamo nga mga apostolis, mga mini kamo nga mga magtutudlo, sumalas sa gipasabot sa Biblia, kay ang inyong giapas. Buot lamang kamo mahimong magtutudlo sa kasuguan, apan wala makasabot sa ilang ginalitok. Sa magod ani, nakasabot magod sila. Nga gi-apply nila silang kaugalingon, nga kuno sila mo kuno balikan, kay dili man daw kuno
Biyaan nga daw ilo, wa mo kahibalo, mga pastor, mga ministro, nga ang gipasabot ni ana ang iya mga tinunan, nga gitawag og mga anak, di kamo biyaan nga daw ilo, kay mamatay man di ay ang atong Ginoong Kristo, Brad Samuel. Naabay katarungan, Brad Samuel, na nang hamubong panahon, nga tulog adlaw, tulog kagabi, nabanhaw siya. Basa, Brad Samuel, ang San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 40. Brad Cesar, atong basahon kining nakasulat sa Mateo siyang Kapitulo 12, versikulo 14, nga 40, nga matud pa ka ng katumbas ni anang habong panahon. Kung tapos sa mugbong panahon, dili siya makita niya, tapos sa mugbong panahon, makita rapod siya. Kung asa di ay siya anak gikan. Diyaw, sa Mateo siyang Kapitulo 12, versikulo 14, 40 inyong patalingugan, kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda, sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, maingon man usab ang anak sa tao adto sa kinapusoran sa yuta, sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Mo nay katumbas Sa hamubo. ni atong hamubong panahon nga dili siya makita, tapos sa hamubong panahon makita ra po siya. Nga naman, kanang gingong hamubong panahon tuod kay tulo ra ka adlaw in taon ug tulo ka gabi dili siya makita, pero humani ana makita ra po siya. Dili kay gikan sa 33 idi hantod ron until now wa gyud nagwat-wat ang mga higala tong uban nga naas ubang pagtulunan, nagpaabot sila, pero bisag kung saan dili kana nila moabot. Nga naman tud kay kanang sa ara mga malnamo nga dito na nadtuman sa mga tinunan pa sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, kumusta man mo mga pastor, mga ministro, wala mo manlibaw sa balhibo, nga ang inyong hinubaran, wa magkadimao, be, hagiton ta mo. Hagiton ta mo. Kay mga may laki magka mo, mga Kristiyanos magka mo, mga wag magwawali magka mo ni Kristo, hagiton mo na mo. Be, ing na sayop ning among hubad. Kay ang inyo may husto, nanang di ko kamo pagbiyaan nga daw ilo, hamubo lang ang panahon. Be, supaka! Kamong mga Katolik pitipindir, gihagit mo. May malamos bugal-bugal, ha? May malamos yaga-yaga. Hagiton ta mo, kining among hubad sa Biblia. Ha? Supaka, inasayop ng inyong hubad. I-challenge na mo. Inasayop. Niya ipakita inyong husto. Ang numero, 0955-11-38128. Balik ko na mo. 0955-11-38128. Ang smart, 0961-65-91717. Ang smart, balikon ko, 0961-65-91717. Muna ang numero. Be, padala mo text. Inasayo pa na inyong hubad, mga ministros PBCM, na nang di ko mo pagbiyaan nga daw ilo. Kami may but pasabot, ana. Ha? Dili man ang mga tinunan. Be, hagiton ta mo. Mga malakim ka mo, ayaw nang yaga-yaga. Biblia ta. Dili ta Biblia. Ha? Dili man ni away ato. Paliwanagay lang ni ato. Kaya nag-angkon mamong kamatuoran. Kami nag-angkon sadbik kamatuoran. Be, pakita ang inyong kamatuoran. Aron atong masibo din unsa ang ipasabot sa Biblia. Muna ang ato ang nakitang pahayag, mga higala ug mga kaigsuonan. Karon, padayon ta. Ayaw lang sa pagtawag kay niya pa ko sa pagwali. Ang nyaray ni Kauman ay sa pagtawag. Okay, kay naay nanawag pero di man pwede nga putlo ning atong programa. Unya lang tawag higala o kinsa ka man, ang nagtawag karon unya na pagtawag. Kay niya pa mi on board pa mi karon. Karon Brad Samuel. Ang katudeng hamubong panahon, tulo ra day adlaw. Nga dili siya makita. Pero sa tulo ka adlaw nabanhaw siya, nabuhay siya motong hamubong panahon. Nagiingnan ni Kristo ang iyang matinuan nga di ra ba mo makita na ko sulod sa hamubong panahon. Pero makitaan na pud ko ninyo kay mabuhi man ko. Nya kamo pud buhi pud mo. Mo nang ipakita sa Biblia, mo nang hustong hubad. Karon, Brad Samuel, ang buhat kapitulo 1 bersikulo 3. Si Kristo ba'y nabanhaw ba? Sumala sa Biblia, Brad Samuel. Aron mo sibo gitong paingon ni Kristo nga hamubong panahon. Dili ko kamubiyaan nga daw ilo apan susulod sa hamubong panahon. Makakita ra mo nako. Kay ngano ba nabanhaw ba ang atong Ginoong Kristo, Brad Samuel, sumala sa Biblia? Anya ba Cesar? Basahon ta ang nakasulat sa buhat sa kapitulo 1 niya bersikulo bisag sa 3 lang. So bersikulo 3 lang atong matis up nga ang Kristo nabanhaw gyud niya sa at mao mga kapayag matud pa og unya si Pedro og si Juan
nagkuyog sa pagpasaka sa templo, sa takna, sa pagampo nga mao ang ikatulong takna sa hapon. Oh, niya din sa basa lang ang 1 ngadto sa 3. Sige lang. sa buhat 1. 1 Oo, ngadto sa 3. hantod sa 3 gingon din sa matud pa sa Biblia. Sa nauna kong basahon o tupilo, naghisgod ako may tungod sa tanang butang nga gisugdan ni Hesus sa pagbuhat o pagpanudlo. Hangtod sa adlaw nga pagbayaw kaniya paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon pinagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Tapos sa iyang pagantos kanila mipakita siya nga buhi pinagi sa daghang mga pagmatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kadlaw ug nagsulti kanila may tuod sa gingharian sa Dios. So nabuhi diay si Kristo. Nabuhi siya. Oh. Nipakita siya nga matud pa. Ngadto siya mga tinunan. Kay nabuhi siya. Sibo dito sa 1:14 bersikulo 18 o 19. Karon unsa pay gipakita nalipay ba Brad Samuel ang mga tinunan sa diha nga si Kristo ang ilahang amahan, ha? Kay sila gitawag bug anak. Pag-abot ba nga nabanhaw na si Kristo, nalipay ba ang mga tinunan? Lucas 24, Brother Samuel, i-ready ang Biblia, na nalipay ba ang mga tinunan sa pagkabanhaw na sa atong Ginoong Kristo? Nga matud pa sa ato nabasa kaganina nga dunay kalibutan nga magkakalipay sumala sa atong nakitang payag sa Biblia. Nalipay ba ang mga tinunan sa diha nga nabanhaw ang atong Ginoong Kristo? Lucas 24, versikulo 36 ngadto 45. Ani Abra Cesar, sa pagkabanhaw lugar sa atong Ginoong Kristo, siyempre lang nalipay ang iyang mga tinunan nga gitawag og mga anak. O matud pa sa atong mabasa sa maong nakapayag sa Lucas 24:36 hangtod sa 45 gingon dinhi og samtang nagsulti pa sila niining mga pulunga, mga butanga ilang sa ilang taliwala mipakita si Jesus nga nagtindog ug mingon kanila ang kalinaw magauban kaninyo. Apan sila nahikuratan ug nanangalisang nga nagdahom nga nakakita sila og espiritu ug sila miingon kanila nganong nakulbaan man kamo ug nganong may mga pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong mga kasing-kasing matud pa ni Kristo. Tanawan ninyo ang mga akong mga kamot ug mga tiil nga mao gayud ako. Ikapan ninyo ako og tanawa. Kay ang espiritu walay unod og mga bukog ingon sa inyong nakita nga ania kanako ingos Kristo kay nangibulong lagi ang mga tinunan. Batalayon ta sa 40 gingon. Og sa nakasulti na siya niini iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot og mga tiil. Og samtang sa ilang kalipay o nakalipay siya. Kana ba dahon? Wala pa mutuo niini. Siya nakita nila pero nakalipay na sila. Wala sila mutuo niini. May tibulong sila miingon kanila, doon na ba kamoy makaon din ug siya ilang gihatagan og isda nga sinugba og kini gidawat ni Jesus ug iyang gikaon sa ilang atubangan ug unya matud pa sa 44 miingon siya kanila, kini mo nga ako mga pulo nga gistoy ko kaninyo kaniadto sa uban pa ako kaninyo nga kinahanglan gayon matuman ang tanang nga sulat maytud kanako diha sa kasuguan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo ug iyang gibuksan ang ilang mga salubutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Busa sa atong natagad sa kita lugar ni sayang matinon ngadto kag Kristo. Siyempre ang iyang mga tinunan nakita nangalipay sila Bra Cesar kay nabanhaw man buhi man ang ilang kanang magtutudlo. Nga gitawag nilag amahan. Mo nang giingon dito nga dili ko kabubiyaan nga daw ilo. Hamubo lang ang panahon. Di mo makakita nako, sulod po sa mubong panahon, makakita ra mo nako, kay ako buhi, kamo sa buhi, naunsa man na, nasipyat pa mi, mga higala o may kaigsunan sa pagsabot sa Biblia, nganlan pa mi ninyo og mga mini nga mga magtutudlo, nganlan mi ninyo og mga piki nga magtutudlo, kinsa may piki na mo ron? Ha? Kamo? Mo dili piki nga wa mo makapatin-aw kung unsa ang gipasabot nga anang di ko kamo pagbiyaan nga daw ilo samtang kamo mobasa lamog usa ka sitas dili gali ninyo ipasabot nganong mailo ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Ha? Wa gali mo makapasabot ana nabay mga pastor ninyo. Ha? Nga nagsulti kamo mga membro, pangutanon tamo kamo mga tao karon nga membro na anang kasimbahanan o sa unsa nga mga reliyon pangutan-on ta mo gitudlo ba na sa inyong pastor
Gitudlo ba na sa inyong mga ministro? Gitudlo ba na sa mga kaparian? Gitudlo ba na sa Katolik Pitipender na anang di ko kamo pagbiyaan nga daw ilo? Wala. Ang ilang mga pagtudlo, mutuo lang ka ni Kristo, nga nagpakamatay sa cross, maluwas ka, moro na sige balik-balik, sumo. Pero, Brad Samuel ni ata, ang pag-ingon ba, nato nga si Kristo, dili na mubalik. Si Kristo ato ang pangutanon, dili kay kita ray motubag, ayaw may pasangilin ninyo, nga maingon mo, nga pataka ramang mo mga PBCM, ha? Nga si Kristo di na mubalik, be naaba mo yung mga prueba, nga si Kristo di na mubalik, ayaw may pasanginli. Si Kristo may atong pangutanon, kanang mubalik, may atong pangutanon, dili kay kamo, kay kanang inyong pagsabot, sayop. Ha? Ang Hebrehanon, 9:27-28, nasayop mo. Ang Juan 14:1-3, magandam og luna, sayop gapon yung hubad. Until karon wagid mo mag-text. Ha? Sayop ang amo ang pagsabot sa Biblia. Pero Brad Samuel ni ata, kay gipasanginlan man ta nila Brad Samuel, nga nag-ingon kuno ta, ngano man kuno nga si Kristo di na mo balik. Ha? Be, pangutan-on ta si Kristo Brad Samuel. Si Kristo ba mo balik sumala sa Biblia? Ang Biblia may atong patubagon ay may pasanginli. Nga moingon mo nga taka ra mo mga ministros PBCM, nga moingon mo nga si Kristo di na mo balik. Be, si Kristo ay atong pangatanon Brad Samuel. I-read Brad Samuel ang Mateo 23 versikulo 37-39. Unsay pahayag sa atong Ginoong Kristo kay wa ni masabtin nila eh. Mo minagingon ni Apostol Pablo lagi sa iyang katarungan nga dunay mga tao nga buot lamang magtutudlo sa kasuguan apan wala makasabot sa mga pulo nga ilang ginalito. Ha? Mao ni mga matang sa mga maguli nga ang ilaha ramang kuan ibaligi after mao ang hilig sila sa ganansya, hilig sila sa suhol, sumala sa nakasulat sa Biblia. Be si Kristo ba Brad Samuel mo balik ba? Aniya ba si Sar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia, pagisgot na to nga, gingon nga dili na mubalik si Kristo, kay dili ka na matulpa, dili in tao na ato ang butbuot ba si Sar, kung dili igo lang ta nagbasa sa nakasulat sa Biblia, kung gingon man ni Kristo nga, dili na lugar si mubalik, ang pagbalik, katumbas nas dili makita. Pagisgot og dili mubalik, dili gyud siya makita. Pero si Kristo ba mubalik ba o makita ba? Kay kung makita siya, mubalik dai siya. Nya basahon na to ning nakasulat sa Biblia. Mayo tingali po Brad Samuel sa di pa nimo basahon, kining among gibasa i-refute po ninyo. Nga man mo makasabot ana mga ministros PBC. Be, pangitae og sitas. Be alkontrahan ni supakan ni. Kay andam kami nga mutubag ni ana be supakan ni. Kining amuha mga bersikulo supakan ninyo ni. Aron mapamatud-an nato kinsay mga bakako nato. Sige, Brad Samuel. Anya par Cesar, atong basahon kini nakasulat sa Mateo siyang kapitulo 23. Bisag iditso lang to nas 39 gani. 37 lang para sugulan na to sa 37 aron makuha na to gyud ang kanang anggulo sa istorya hangtod sa 39 gingon. O Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga nakanimo sa namakadaghan gipakandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak maingon sa imongaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako apan nagadumili kamo. Tayo tanawa mabiniyaan ang og mga mingaw ang inyong balay kay sultihan ko kamo matud pa ni Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod magaingon na kamo dalaygon ang magaanhi o nagani sa ngalan sa Ginoo. Busa kuningon man mi nga si Kristo dili na makita pag-usab kana naay mabasa sa Biblia tungod kay kung ningon mong mubalik si Kristo, ang pagbalik katumbas na nga makita. Unya kay ningon man siyang dili na kamo makakita kanako pag-usab. Nagpasabot nga dili na pud usab siya makita. Oh, nya nasayop me. Be i-refute kamo mga pastor, i-refute ina nga sayop pa na inyong hubad. Bisupak ka ni. Ayaw may pasanginli. Ang Biblia lang ang among gibasa. Be unsa pa payag ni Kristo? Be atong pangutanon na po si Kristo. Lucas kapitulo 17 bersikulo 22 unsay payag ni Kristo. Og siya miingon sa iyang mga tinun-an. Ang mga adlaw ato siya mga apostolis magabot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa adlaw sa anak sa tao apan dili kamo makakita niini. Unsay sulti ni Kristo
bisan pa ngadto siya mga tinun-an, ha? Bisan pa karon mato pa ni Kristo, ha? Miingon siya, muabot ra ang mga adlaw nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa adlaw sa anak sa tao, apan dili kamo makakita niini. Igo lamos pagpangandoy nga makita ang Kristo, apan dili daw makita si Kristo. Nga naman, naapabay dugang po ni Brad Samuel Juan, basa Brad Samuel, ha? 16, ngadto sa city of Gis, be, mahitungod sa hukom, makita pa ba si Kristo mahitungod sa hukom? O sa payag sa Biblia, Brad Samuel? Brad Cesar, atong basahon na kasulat sa Biblia matungod sa kanang giingon nimo nga hukom ug makita pa gyud ba ang Kristo? Nga kung ang Biblia mo itong kaag pahayag niya, 16 sa yung kapitulo 7 bersikulo 7 sugod hantud sa 10 gingon. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga mayo alang kaninyo nga mopahawa ako Hesus Kristo. Kay kung dili ako mopahawa, ang manlalaban dili mo ana kaninyo. Apan kung mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Isa ka na malalaban, ang Espiritu Santo man na. Malalaban, Sige. matungpas Juan 14:15, Juan 14:15 ug 16, ang Espiritu Santo na ug ikaman natos Sige, bersikulo padayon 16 Samuel. nga kung kanang Ayan, manlalaban oras. matud pang pahawa siya, kay kung kanang manlalaban dili si mopahawa, ang manlalaban daw dili muanha kaninyo. Matud pa, apan kung mopahawa ko siya ako ipadala kanyo. Ug ginigabot na niya ni adtong laing nga atong manlalaban nga gingon nga Espiritu Santo, iyang pailhon ang kalibutan mahitod sa sala, sa pagkabatarong ug sa hukom. Kisag mo po ila sa sala sa pagkabatarong sa hukom, ang laing manlalaban ng Espiritu Santo mahitod sa sala, kay sila wala man musalig kanako ingos Kristo. Mahitungod sa pagkamatarong, kay ako moadto man sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ang paghisgot ug dili na makita niya, mubalik Kita ay. ko, mubalik Ha? pa di ay. Usa? Oo. Unya ningon siya sa 23 36 to di na mo makita kanako niya. Mo makita mubalik ay. Oh, Dili na ko makita. Mo ni karon Brad Samuel nga ayaw men ninyo pasanginli. Kamo mga nagbasa sa Biblia nga miingon mo nga ang PBCM ngano nga si Kristo di na mo balik, nagwali sila. Dili kami nagsulti ana, ang Biblia mo nagsugilon ana, pero ang among hagit ninyo wag gyud na ninyo gihimo. Be, challenge ta mo tubaga inasayo pa ang among paghubad sa balaang kasulatan. Mo na ang among challenge da ninyo. Ha? Natubag na nato Brad Samuel na anang atong giingon nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo, dili ibot pasabot nga kining mga tao karon nga gipatuo sa mga pastor o mga ministro bisan pa kinsa nga magwali nga dahumon nila nga mobalik si Kristo kay di daw biyaan nga daw ilo, dili kana nagpasabot nga kamo ana nang gisultihan kun dili ang mga tinun-an kanang hamubong panahon nga gisgutan sa Biblia mao kana ang iyahang pagpakamatay nabanaw siya sa tulo ka adlaw. Man ang hamubong panahon dili kay 33 AD until karon dugay na mga siglo, pila na 2000 anyos, 22 na 2022 na wa gapon mo balik ang Kristo. Mao man na ang gisgutan sa Biblia nga dunay mga tao nga mga magwali, nga mga mini, nga mga magwali. Tungod kay napupos naman pod Brad Samuel ang atong mga oras o kita miingon na lamang gihapon sa atong langit doon nga magtutudo. Salamat Master sa mga panalangin nga maghatag diri sa imong mga tinun-an. Nga padayon kami nga magpadayag ngadto sa imong kamatuoran, manginaot kami nga unta mga katawhan malamdagan ang ilang kasing-kasing kunahuna nga papasakop punta sila dinhi sa pagtulunan sa PBCM nga dili pa mabot ang ikatulong gubat sa kalibutan nga mao ang imong adlaw nga mao ang paghinlo sa tibok nga mga katawhan sa tibok ang kalibutan. Wala na ilunot ang silot sa Ginoo kundi sunugon kining kalibutan na pinaagi nini mga nuclear bomb nga giandam sa mga nakalaing mga nasod. Sa dili pa mabot kana, hinaot kami nga magkausa kita dinhi sa pagtulunan sa PBCM nga ni ang Dios nga buhi nga makig-uban sa iyang mga katawhan. O kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. Og kinusab si Brother Samuel Montimoyor mingon na lang kaninyo nga daghang salamat sa inyong pagpag-uban kanato og maayong udto kanatong tanan.